pagbati sa Seventh Adventist ug sa Romano Katoliko ug ang mag-advang mao si Brother Efren de la Peña sa affirmative side. Ang sa negative side si Brother Ranuses sa Seventh Adventist. Ang tema, pamatunan ang pari sa Romano Katoliko dugtong sa Diyos, sumala sa Kristo o referensya. Hindi atong paminawan ang ilahang mga pagsaysay, pagmuna si Brother Efren de la Peña sa Romano Katoliko sa affirmative side, atong paminawan si Brother Efren. Salamat kayo, Mr. Monitor Brad Jude. Maraming usa sa mga maglalantugig na universalism o atheist dito sa Plaza itong kauban si Brad Chiquio, si Brad Milky Gilig, si Pre Caliusani sa POG, o si Hil Galion ng timekeeper balik mo si Brad Jimmy Bernices sa tagahagda Bohol isli na pastor ba? Aliman sa Seventh Adventist. Kaya sumasa di mga mong gipirma na magpapatunan ang pari sa Roman Catholic Church dugtong sa Diyos sumala sa Pilipinas. Kaya ang malang kasulatan ipahayag sa islutan sa malang kasulatan sa Old Testament na ang 1 Samuel 2:35 nga adunay tagda dito nga kapasahon ang 1 Samuel project sa King James version. Diskutan adunay anointed nga kuan mo si Kristo Misaya niya wa may lain nga gitagan Kristo kining diskutan nga matubra sa King James Version, I will raise me up a faithful breast. So, iskutan ang faithful breast, pare. That shall do according to that which is in mine heart and in my mind. I will build him a sure house, and he shall walk before mine anointed forever. So kung imo basahon ang Latin pulpit ini anointed on Kristo yun pulpit. Kristo sa Latin pulpit. 1 Samuel 2:35. So muna na ang diskutan nga si Pedro mo alagad ya sa panimalay sa Diyos kay ya ang panimalay sa Diyos mo ang iglesia sa Diyos adunay nagservisyo mga leader mga pare ya i-require yun ya sa bagong tugon the apostles nga instruct this successor to ordain relahan yun ang obispo mga pare na para doon ay katundanan. Ito pasaw na ang Marcos 3:14 sa King James Version. Matupad rin sa maong kasulatan sa Marcos 3:14 matitsunan. And he ordained 12 that they should be with him and that might send them forth to preach. So he ordained 12. So sa mga requirements nga ang pare adunay ordina yun kay muli ito independability of the church na mapadayon nun antod sa Torah nga
way bugto yun nga ang una yan nagsugod sa 12 ka mga tinunan sa Lucas 6:12-13 matudpaan ni Cristo sa Griego Apostolos, the 12 disciples chosen by the Lord for special prayer. Ipilit ko sa 12 ka mga tinunan ang pagmamantala sa balita. So, munang yang usaha diha gihatagan ni Cristo mga Yahweh. Matthew 6:9, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. So, ang mga Yahweh nga gihatag ni Cristo, nato niya po sa dito. Ang makadawat na tawag ko no, kining itawag o the Supreme Judge, leader of the church, Father, ya kani Father, mau mani ang in English, Father, ya sa Griego Papas, ya sa Latin Papa, o Italian word. So, ang Papa, munang kining matawag sa kumpare. Kaya, ang pare usam ni katundanan. So, si Pedro, ay dili man na sila mahimong obispo pare kung adili ma sa Papa kung ni maging pare. So, the power of orders, present sila. So, muna yung pare sa Romano Katoliko, nanugtong yun kay ikan sa ni Cristo, mo'y high priest, Hebreo 4, versikulo 14-15, o sa Hebreo 13, ang labang pare mo mga Kristo. So, kanay labaw, naigilabuan, kamon yung mga apostolos, kayang doon Marcos Cristo. So, niya, kay gikan niya itong panahon na ang mga pare, kaya dito naman sa first century ang mga apostolos, nangamatay naman. Una nga, ang ulahing nga namatay mo si Juan Evangelista. Pero si San Pablo, usasam ka apostoles, kulo sa sununo, gilay ni kumili ni Cristo nga sa kapare, Roma 15:16. Ako pare nagmantala sa mga. Muna si Marcos, kung imong kasama ng gining Wilex, na matagong sa pinutangan pare ni sa Diyos, sa Tito 1:5 sa Nueros Bible. 3 minutos eh? 3 minutos. Matod pa sa Tito 1:5 na ang matag lugar i-kuwang yun. Itong usaw na ang maong sitas, mga kitsunan. Yung dili nga Moriscos ay left in Crete, that those soldiers set in order the things that are one thing soldiers ordered press in every city. Sa ito pa, adunay ko rinahan yun ang mga matagpari sa kanilang parokya sa syudad. So, kiniling panahon na, tuwi ka mga kiksunan, nga mga tinunaan na mga pare nga ipadala dito sa batag lugar kay ang dito na tuig sumala sa dagong libro mo man ang all episode to the titles 120 hindi ano lugay na namatay mga apostoles pero ipadala yes Marcos usa sa mga tinunaan usap patod pa sa Encyclopedia International Volume 11 page 357 ngayon Mark Saint ngayon pasasya na obispo pasasya na bisya na nagalagad sa Roman Catholic Church si Marcos. So, santo pa, na nasa Colosas 4:14, na si Lucas o sa kagautan, o sa kapisisyan, o sa 2:24, versículo 20-21, na si Linos, sa Pedro Dugtong, o alagad sa simbahan niya po. Early Christians na fathers, nga nagdugtong at garon ang mga pare hierarchy of the church Holy Father o Bishop Priest dugtong niya pang
sa Diyos. Hindi ka manifest sa Diyos ng Kristo sa mga kaparian ron, koneksyon mo ko sino. Ayaw ka ito pinanggan lahat mga sipinter-pinter. Manigara sa among gibirmahan, nga ang mga ang pare sa Romano Katoliko, dili dugtong sa Diyos. And the simple question regarding the praise of the Roman Catholic Church, adunay ultimately connection to God. So ito ba, yan ang nigaron na way dugtong sa Diyos ang mga pare. So ayaw, yan ang nigaron sa itong langal salamat, mayang hapon. Daghang salamat, Brad Efren, ug atong paminawon ang pangutana ug tubag gikan sa kang Brother Ranesis sa Steve Adventist. Si Brother Ranesis ang pangutana at kang Brother Efren de la Peña sa Catholic Adventist. Brother Ranesis. Father Efren, morning ang timan ay mong pamatuod na ang mga pari sa Roman Catholic Church kadugtong pari sa Diyos. Ang akong pangutana mahuni, pwede ba itudlo ninyo ang bersikulo sa Biblia nga ang pari sa Roman Catholic Church kadugtong sa Diyos? Muna akong pangutana. Sa nagyot sa Roman 15:16 si Apostol Pablo sa Biblia Biblia sa kapare na nagmantala sa Biblia. Kanya di mana sa San Pablo dugtong ito sa Ginoo kay ang Ginoo may pili niya kulusa sa niya San Pablo Santos man San pare sa Romano Katoliko. So ay mo pumunta na Brad Jim Ranesis kapag basig sa resulta. Kanang Roma 15:16 sumalas imong tubag mamanay imong tubag sa pangutana. Mabasa ba pulong diha? Roman Catholic Church sa Roma 15:16 ba? Ang Roma 15:16 ang dimensyon nasulat niya nga pare si San Pablo. Kunya si San Pablo ko, Santos man, wala yung nagdalag Santos sa simbahan Katoliko, sa Tibok Libuga mga simbahan, only the Catholic Church. Una nga, understood na siya by using your kining saktong panganong na orason nga ang Divine Revelation, yabagan na orason mo ng theology na sa Roma 15:16 understood nga pare na siya diya dugtong sa Diyos nagpili Ang akong ikatulong pangutana Brad Jeffrey Badefren, uyon ka ba sa Roma 15:16 what tayo mabasa kolong Roman Catholic pero mabasa pare, uyon ka ba? Dili. Your question is irrelevant. I did not mention na sa Roma 15:16 the word Roman Catholic Church. So munang ang gigamit ng Roma 15:16 na ay pare nga nabasa si Apostol Pablo. Pero kay pare siya, yang santo siya, understood na nga Katoliko siya. Yan, Katoliko, dugtong siya ni Kristo na Diyos. 2 minutos. Just may ito sa Ikaw ba akong pangutana Brad Jeffrey? Brad Jeffrey. Oh. Si Pablo nga ingon nga pare ni Kristo ang akong pangutana. Nag-angkon ba si Pablo nga siya ang Diyos tubag? Wa mo magpahayag sa English to answer your question. No, out of topic, ewan ko pahayag sa Pablo Diyos. Akong gipamatudan ang pare sa Roman Catholic Church dugtong sa Diyos. San Pablo sa Roma 15:16 wakala pangutana nga pare siya nagmantala sa Biblia. Understood na daan kadugtong sa Diyos kay dipili siya ng Kristo na Diyos. So di na kinahanglan nga imong pagbabasa sa Roman Catholic Church na understood man ang santo sa Romano Catholic. Aron maklaros ni paminaw nga ang pare sa RCC kadugtong ba
sa Dios. Patod paganihan nimo pagbantala ang akong pangutana. Kanang pare ninyo nga RCC kay kadugtong pagka sa Dios. Magbantala ba sila nga kami maong Dios? I did not mention, Mr. Victor, your question is misleading. I did not mention ang mga pare, Diyos. Nagpahayag ko nga ang pare, dugtong sa Diyos. Dugtong, dili kay Diyos ang pare. So, imo pangutana, iklaro ang pangutana, imo nga, kuhan. So, ano mo mataganog chance, Mr. Timekeeper, ang pagkandal ko sa, huwag mo magpabarog na ang pare o mga obispo sa Tupapa nga Diyos ya. Muli, dugtong sa Diyos. Kadugtong ang akong pangutana sa mga bersikulo nga imong gi palutaw sa kanginan Sir Rupel. sa 1 Samuel 3 Dos. 1 Samuel 2 95. 35 ug sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14 o niya sa Roma kapitulo 15-16. Ang akong pangutana mo ni naabagay mabasa diha ang pari sa RCC kadugtong sa Dios kanang litna nawa. Nindot yung pangutana. Ang pangutana na naabagay mo ba sa Roman Catholic Church. So ito pa, so diyan napita na irrelevant ang pangutana kay huwag na masuot ang Roman Catholic Church ang pangutana ka. Pero sa specific na issue nga topic na ang pare dugtong sa Dios, paro kayo. Si San Pablo, Roma 15 pare dugtong ni Kristo. Niya sa 1 Samuel 2:35 kung Latin bulgit yung basahon nga ang nag-alaga ni Kristo mo man gagihatagap panimalay mo San Pedro natuman man na sa Isaias 21, 22. So klaro niya, Kristo, labang pare, Hebreo 4:13, naiubos nga pare, manang pinideg 5:2. Ito bagay mo pumayala, Mr. Monitor. Salamat kayo kaway mabasa nga kadugtong. Ili mo ka, Mr. Monitor, tindog niya. Huwag kong masuwat irrelevant ang illogical ang pangutana. Huwag kong masuwat ang Roman Catholic Church. Anong pangutana mo siya? Wrong ba? Sige, imong ipangutana ang iyang nasaysay niya. Ang iyang nasaysay, niya ka magsukagin pangutana. Mr. Moderator, ang iyang pamatuod kadugtong usa nang utana ko kadugtong na asa na mabasa karon kay iyang gininay nga wa day mabasa karon nga akong ikapanuap pangutana. Uyon baka brother and friend kanang pulong kadugtong sumala ra na sa imong baba dili na sumala sa Biblia. Sumalagit sa Biblia kay ang unang Santo Papa mo sa Apostol Pedro niya ikadong Santo Papa Matthew 16:9 Mr. sa Dos Timoteo pinasa Objection. 2 Timoteo 4:21 linos ikadua Anton karon hierarchy of the church koneksyon niya po nga kung say kaniya si Marcos sa Tito 1:5 adunay mga pare nga nadalaling siyudad ni padala sa simbahan sa Diyos. Sa ito ba, dili ito mga apostoles, sa ito ba, mga pare. Sige, mga kinsanan, kipangtubag ni Brother Efren, kamo na maghatag o pagtimbang atong paminaw na sa ang saysay sa SDA Seventh-day Adventist si Brother Ranisis. Atong paminaw si Brother Ranisis. Daghang kayong salamat mga kaigalaan. Inyong nadungog mga kaigalaan. Ang isa-isay sa akong higala nga si Brother Efren. Nga muning tema higala nga iyang gi pamatukan nga ang mga pari sa RCC kadugtong sa Dios.
Kunya, iyang gigamit higala ang unang pahayag niya sa unang Samuel 2:35. Bisa pagbasahon ni mahigala, wa kitay mabasa na higala nga naipulong kadugtong na wa po tayo mabasa nga RCC, wa po tayo mabasa diha nga Roman Catholic Church kadugtong ngadto sa Diyos ang pari sa RCC. Unya higala, iya pong gigamit ng mga teksto higala sa Hebrehanon Kapitulo 4:14. May maning ato ning basahon higala kay mo maning mga tekstuha. Oh, iyang ipanggamit higala kung napagay pulong na ang pari sa RCC o Roman Catholic Church kadugtong sa Diyos. Usa higala ato ning tagaang pagtagad iyang gigamit higala Hebrehanon Kapitulo 4 versikulo 14. Ato ning basahon Hebrehanon Kapitulo 4:14 nagkanayon. Busa lig-onon tang atong pagtuo kay doon na kita'y Pangulong Pari nga halangdon nga atuana sa presensya sa Dios si Jesus ang anak sa Dios. Mo ni atong nabasa higala, wa ko'y pulong kadugtong, wa ko'y pulong Roman Catholic Church, kining teksto nga iyang gipanutaw nga inyong debate sa nadiha higala. Atong nabasa ang Hebrew 4:14, klaro kayo higala, litra po litra, way pulong. Busa lig-onon tang atong pagtuo kay doon na kita'y Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na si presensya sa Dios si Jesus ang anak sa Dios. Si Jesus higala mao ang pari sa Dios, dili ang pari sa RCC. Oh, dili ang pari sa RCC, mao ang pari sa Dios. Wa kitay mabasa ani higala. Nya karon iyan na pong gigamit ang Roma Kapitulo 15 versikulo 16. Mao man mga teksto higala nga inyong nabati kaganiha kuning basahon. Kung nabay pulong RCC, kung nabay pulong Roman Catholic Church, kadugtong pari sa Dios. Atong paminawan higala sa akong pagkasunugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa madli Hodyo, nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwalis mayong balita nga gikan sa Dios, aron ang madli Hodyo dawaton sa Dios ingon nga halat magibalaan sa Espiritu Santo. Wa gyud mabasa higala, wa gyud mabasa nga ang pari sa RCC kadugtong sa pari sa Dios. Wa bisan anino higala, wa gyud jamo, wa gyud patinaw. Muna higala nga kamo na lay magtimbang-timbang higala ang gisulti sa akong katbang nga si Brother Efren. Di ako siyang gipangutana kaganiha sa Roma 15:16. Kanang Pablo nga pare, nag-angkon ba siya nga siya mao ang Dios? Ilihay sa higala matod maningwa ang tema. Aron maklaro higala kay kining makong ilang pare sa RCC, nag-angkon maguna ang sila mo ang Dios. Unya, asa mata mabasa ang dokumento higala, referensya nana mabasa higala. Kung gusto siya mangita o mabasa, natin ipakita karon. Ang pari sa RCC higala, nag-angkon nga sila mo ang Dios. Mangutana ni siya karon asa na mabasa sa referensya. Busa higala, dili kadugtong pari sa RCC sa Dios, kundi kadugtong sa pari sa yawa. Ngano man higala, ang 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 3 ngatos 4 higala, mao kini ang pagkasulat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang bagay, kay ang maong adlaw dili maabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, o dili pa mutungha ang taong yawanon kagitagana alang sa impierno. Supako niya ang tanang gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalabaw siya kanilang tanan o gani musulod o mulingkod siya sa templo sa
Dios ug muangkon nga siya Dios. Unsaon na nimo higala? Kinining taong yawan-on higala. Muangkon nga siya mao ang Dios. Unya ang pari sa RCC higala nag-angkon naman nga siya mao ang Dios. Usa higala, klaro kayo nga dili kadugtong sa pari sa Dios. Kay bisan basahon nimo ang Biblia, gikas Genesis ngadtos pinadiyag, bisan si Kristo higala wa moangkon nga mao ako ang Dios. Bisan Dios si Kristo, wa siya moangkon nga mao ang Dios. Muna mga kaikalaan, ako itong ang referensya ninyo higala. Diha mabasa higala sa History of the Christian Church Volume 4, page 290 higala, nga ang mga pari sa RCC higala nag-angkon na sila mao ang Dios. Usa ang gisultis balaan kasulatan kana ding tao higala nga nag-angkon nga ako mismo mo ang Dios. Mga tao iwan-on ina higala karon unsa makay inyo ikasulti kamong naminaw karon nga kun ako angkon nga mao ako ang Dios. Unsa kay kasulti ninyo? Di ba mini nga Dios? Unsa higala dili kadugtong sa pari sa Dios kini pari sa RCC kundi kadugtong siyawa. Mangutana man ni akong kaatbang karon higala. Brad, mabasa pa Biblia Brad, ang pari sa RCC kadugtong sa Dios ato nang tagapagtagad kanang pangutanahan. Kay mao man ning tema higala na iyang pamatutan nga ang pari sa RCC kadugtong ni Kristo. Yun niya sa may bersikulo nga iyang gipalutaw higala, way usang buok. Bisan kanino wa to'y mabasa higala nga pulong kadugtong, wa gito'y mabasa higala nga pulong Roman Catholic Church pari sa Dios. Iya ratong laway higala, sumala nato sa laway ni Brother Efren, dili na sumala sa mabasa sa Biblia. Busa higala, may naibasahon nato higala sa referensya higala dinhi sa kanang ako ning gisirok higala kay bukat man gyud magdadag libro baga kayo libro dadon nimo pertig yung bukata. Busa ako nang gisirok higala kun mangutana akong kauban kinsa ning author. Kinsay nag-author anang nag-angkon sila mo ang Dios. Wala tay ikatubag ana higala sumala sa iyang mga pangutana niya. Ya din higala dinhi sa History of the Christian Church Volume 4, page 290. History of the Christian Church Volume 4, page 290. Akong basahon. Si Arnold, ang obispo sa Orleans, nagsulti nga ang mga papa mao ang makahadlok nga mananap sa kasalanan o iyang gitawag silang Antikristo nga naglingkod sa templo sa Dios o nagpaila sa ilang kaugalingon na sila Dios. Amo na mga kagalaan, nagpaila sa ilang kaugalingon, nag-angkon na sila mao kapuno ang Dios. Kunya klaro kayo ang ipadayag sa mga kasulatan higala, kana ding mga tao higala nga mag-angkon og Dios. Taong yawan. Kunya sakit kayong palandongon higala na inyong nabatik karon higala nga ang pari sa RCC dili kadugtong sa Dios higala kundili akong palagpot sa kahanginan, akong ipalutaw sa kahanginan ang pari sa RCC higala kadugtong sa yawa. Napay 1 minute muna higala sakit kayong palandongon higala sa mga pari higala sa balaod sa pari aduna lang may tulo kalaray sumalas balaang kasulatan. Doon ay pari sa laray ni Levi, doon ay pari sa laray ni Aaron, doon ay pari sa laray ni Melchizedek. Balaod yun na sumala sa Biblia. Pero kining pari higala sa RCC wa na malaray ni sa tulo ka klaseng laray. Naarabay mabasa higala na ay laray sa mga pari mga butbuton. Na higala naatay mabasa higala na ay laray sa mga paris mga butbuton. O mga tanan ni siya unya higala asa na mabasa nga dunay mga pari higala nga mga butbuton.
kanang button. Salamat kayo sa usa ka minutos. Daghang salamat Brother Anisis sa imong saysay o mao kini panahon na sa pagpangutana ni Brother Efren sa Romano Katoliko sa mga gipamahayag ni Brother Anisis sa 7:30. Pangutana ni Brother Efren sa Roman Catholic Salamat din Mr. Monitor John Paramida. Una na kong pangutana, do you agree that the Apostle Paul connected with God? Yes or no? Kanang pulong connected with God. Paul, wa ko isupak ana. Akong isupakan ang pare sa RCC. Akong isupakan nga dili kadugtong sa Dios. Karon kay wa mo kay supa. Nya kini si Apostol Pablo Santos man sa Roman Catholic Church. So bako naman nga balaan na siya Santos sa Iglesia Katolika. Si Pablo Higala, Santos na si Biblia, dili na Santos sa Roman Catholic Church. Muna ang akong tubag sa pangutanang Ang pangutana nako nimo, do you have any verses in the Bible that Saint Paul dili sa Romano Katoliko? Mao bitaw nga wa tay mabasa sa Biblia nga si Pablo pare sa Roman Catholic Church. Oh, wa tay mabasa ana kay si Pablo Higala pare sa Dios nga naa mabasa sa Biblia. Hudyo si Mr. Pablo Mr. dili Roman Catholic Church. Ang pangutana nako, si San Pablo matod ba nimo Santos siya? Santos. Niya dili Roman Catholic Dili, Church. dili. Pangutana, na ba kay verses sa Biblia na dili siya Roman Catholic Church na pare? Atong mabasa. Atong mabasa. Atong Ano ba? mabasa Higala. Oh. In his Limitahay ang oras Oh. niya, maputol, manot man. kay nihangyo magot Dagang pangutana yung ikuang nihangyo magot si Brother Efren Higala nga mabasa bagis Biblia Higala nga Sa ba kayo dokumento? na tayo Huwag mo yung pasal dito bulitra din. sige din ako basahon na Asa mga dili siya Romano Katoliko. Kapag ako lang basahon okay ra nimo okay Roma Kapitulo 16 city ato ning babasa okay ha Roma Kapitulo 16 versikulo 7 na kanayon Yara pwede ikaw mabasa pa Efren Basta dili panahon sa pagbasa no, panahon ni. okay salamat kayo Pagtanan ko yung Darawa ipangamusta ako usab kang Andonico o kang Junias o makauban kong Hodyo nga nabilanggo uban kanako inila sila nga mga apostoles o mga Kristohanon una pa kanako busa Higala si Pablo dili RCC si Pablo dili Roman Catholic Church kundi si Pablo Higala usa ka Hodyo wa dinhi siya sa Roma Higala. Ang iyang pangutanan ko, yan ang tekstuha sa Roma 16 City. Na-convert ba sa Pablo ya sa Cristiano sa wapa? Sa Galacia 1:12-13, Budiyo mo to siya. 2 minutos. So, hindi na. Salamat kayo sa pangutana ni Brother Efren Higala nga sa Roma 16 nakambot na ba kuno si Pablo o sa buhat pa gani nakambot na si Pablo buhat pa gani Sa to pa, kaya na-convert, dili siya Budiyo, na-convert man. okay naanay mo pa sa Hodyo siya ano Na-convert na. Hodyo siya Sa to, may mo na yung dawaton mo sa plaza na bining siya, Cristiano siya. ang tinuod nga Kristohanon Hodyo na mabasa o Eh pa, ang pangutanan ko, ganang Roma 16, versikulo 7, matulpa ni mo, na-convert na siya, Cristiano siya, kapatino. Buhat pagkasin. Higala sa buhat Higala nakambot na si Pablo Hodyo si Pablo unya Higala ang tinuod nga Kristohanon Higala ang tinuod nga Kristohanon na Atag pa ni mo Hodyo ganina. Higala Hodyo Roma 16 versikulo Masumot na to. Atag pa ni mo nga, adunay pare nga nagpila nga Dios.
makangalan baka isang pareha nga napila siya nga Diyos eh. Ako mabasa. Kung mabasa, Makangalan ka ba? Oh, makangalan Huwag ka ko. nang basaha. Oh. Isa yung ngalan pare. Si Pope Leo XIII. Kung gusto Dapat ka, kay standard nga encyclopedia kung mabasa o na to, referensya. Oh. Ato sa basahon nga Pope Leo nagtugan XIII higala. nga nagpaila siya nga Diyos siya. Ato na. Kayo, ha? Dokumentary ebidensya nga. Oh, si Mr. Moderator mo basa ni ha? Pag nasa oras. Pope Leo XIII higala nagsulti higala nga giangkon yun nga kami mao ang Dios. Kaya itong tanang dokumentary ebidensya. Ato ning gisirok sigala. Ato ning gisirok. Encyclopedia. Agig tubag sa pangutana ni Brother Efren. Sige, higala ha. Ato ning babasa din higala dinhi sa kanang akong gisirok sigala. Ato ning basahon. Standard na. Oh, sobra pas standard ni. Kung basahon ni ha. Diara. Wala na. Sige, basa. Basa, So, Brother. may libro ka, Mr. Monitor? Sirok ni siya, sirok. Oh, Gusto libro ko may title. Kung sa mangutana ka Oh, unya. may title. Mangutana ka unya. Wala yung title. Mangutana ba? Kinsay author rin. Mangutana ka unya. Oh. Kinsay author rin. Basahon sa nato igala. Basahon sa. Hindi man, sa kinsay pagkamutangan na. Unya ng paluap ng pangutana kinsay otor. Sige. Kinsay author. Saan ka basahon? Basa, Kinsay author. atong basahon igala ha. Kinsay otor ha. Sige. Oh, uspo na pangutana. Pag natubag iyang pangutana higala. Ato na po sa kinsay otor. Unya na iniguman ako basa. Sige ha. Kaya pa makamukab sa libro ka ganina. Muna kong pangutan na kinsay ngalan sa pare. Sige. Hindi kong basaha, pero Bosa, hindi ato. naman ka sa libro, ako pangutan ng kinsay author ng imong gitbit. Sige, salamat kayo sa kanang pangutana kinsay otor. Ato sang basahon higala, kinsay nagsulti yun. Nga angkon bag yun. Nga si Pope Leo nagsulti, Pope Leo XIII nga mako ang Diyos. Sige, atong basahon ha. Ha. Ay, paano May usa lang ka butang. Atagi o ngan sa libro Ngan sa niya, Inighuman, ngan sa inighuman. author, Oh. para masunod niya kung pananglit sayop ni moadto ni siya sa Tanahon, kaya dako na si Palang. Hostel moderator nangutana sa kinsang paria. Oh, kinsang paria nagsulti nga nangangkon siya ang Diyos. Wa pa siya mangutana kinsay otor. Oh, bosa ato ning tagapagtaga. Oh, kinsa na tagapagtaga. Sige. Oh. Mr. Moderator na... Sige. Mahadlok siya higala nga atong basahon. Tanahon, kaya itong basahon. Ano gani? Usa man ang motor. Ano unang nakutol nga pa ni babasa? Ato basahon na. Anong mahadlok sa ang auto? Usa man. Oh, basahon ni Onya, basahon ni niya unang basa. Standard niya din eh. Sige. Naa sa Mateo 5:1 ana. Basta yung Karon mo diri. ang ato dire nga maklaro o Okay. libro ka sa nga kinsang utos para masunod. Isa. Higala. Para mabasa mo dito. Motor. O sige. Dito. Nihangyo si higala. Di lang basahon ko no. Basahon na to ang Di lang basahon ko no higala. Otor lang ko no. Sige. Otor. Basahon una. Ay, author. Basahon yun bang libro. Sige, basahon niya. Basahon na. Sige. Punta na. Oh. Nani author wa? Na. Kisay nga sa author. Kasi yan, atong basahon. Ay, masig yan to. Dili si Efren, dili po si Efren. Atong basahon higala, kinsay author. Sige ha. Ato ning mabasa higala sa author gipangita ni Brother Jeffrey. Brother Efren. Sige. Brother Efren higala nangita og ebidensya May auto. kanang author gyud. Sige ha. Sige. Sige ha. Tantanang. Kinsa gi author? Basahon sa Sige ha. Brad, basa. author. Ako ulit basa, sunod siya basa. Sige ha. Mabasa ni Higala sa Catholic National. Ha? Mabasa ni Higala sa Catholic
nasyonal ni atong Hunyo 13, 1885. Nangutana sa kinsay author. Igala ha? Wabot mo. Muna igala na. Nangutana sa kinsay Mr. author. Monitor. Muna igala. Record mo rin, Mr. Monitor. Tarong kayo kung na. Sumak sa... Kinsay author. Basta Kinsay author ka na igala. Basahon na ito igala. Usap Diba, mo mahadlok man sa igala. Ano mahadlok man Ang sa pangutana, minausa. Ang pangutana, kaya itong gipirmahan Biblia ang referensya. Referensya man eh, referensya. Nagtugaw rin ang encyclopedia, usap ka reference. Dara, Author sa author. Mr. Monitor, ha? Ang reference mo. book, mauni ang standard books, dictionary, upan ba. Sa ito pa, mangutana ko, isang Mr. Monitor. Naabagtay standard nga libro nga gikasaligan sa tibok kalibutan nangingon na ang New Book of Language Encyclopedia page 130 sa volume 16 nangingon nga Basa. ang reference book mo ng encyclopedia, dictionary uban pa napakay Tubag igala. Kini mabasa igala sa Catholic National. Isuat niya ni atong Hunyo Pizza 13. 1 Hunyo ha. kasi kisuwat na Isa isuat atong masalon. kasi kisuwat Kasi hindi makakatugdan Publio Jes. Publio Jes. Publio Jes atong mabasa. Atong Uy, mabasa. kisuwat ini Siya may author. si utor O atong mabasa. Atong jala atong basa na. Atong mabasa na. dugay na naman ito Mau gani ka nang imong dugay na mo. dugay na namatay dugay na namatay Kanang imong dugay na ano sa man to ika nasa dawa pa si Poplio sa to ika Muna igala. Igala. Ang igala nahatlok si atong basaw ni igala. Si Juan tanawa igala. Atong wala igala. Nahatlok sa kisi-kisi si Madre igala. Hindi niya ni nabasa. Mao na. Babasa na. Listen mo tayo. Makahukom man tag si Pope Magod ang nagsulti. Ako basaw. nalito ka sa Mr. Monitor nga author mo ang Poplio karon si Poplio kanus ang tutuiga nasa tubapa Itong paminaw. kanus ang salin so Huwag ko mag-ingon higala nga kanus sa higala. Ang higala, huwag ko mag-ingon nga kanus atong iga nga nagsuwat si kanang Poplio. Yes, atong basa na siya ay author. Siya ay author akong ipamatud. Kanang utana mo siya kinsay author higala. Karon og di ka mo dawat ani ba siyempre. Kung babasa nato sa inyong dutriaw, Brother Efren, kung Paminaw sa babasa nato. panahon sa pagkurusin sa amin paminaw sa Sige, sige. ining libro nga imong gibasa kanus ang man nasuot ang libro Ano sa? Yatong Hunyo 13, 1895. 1895 si Poplio kanus ang namatay Ano sa namatay? Gisulat ni kanang kasulat. Ang kanus ang namatay kanus ang namatay wa ko kay bawo anatay. Basta lahi man ang atima. Kalingon mo ang author siya. Huwag ni kagibaw. Anak. Asa sa isa. Huwag na nagigibaw. Gamit na gawam ni Carlos author. Otok tapik igala kanus ang namatay. Leksyon na kanito ba ka? Otok igala. Otok tapik. Otok tapik si Madre Efren mga kagilaan. Now, Hunyo. Hunyo 13, 1895 igala. Nangutana sa kinsay author na si Leo J. Sigalas, usa ka pare, Papa Leo J. Sigalas. Kinsa may nag-ingon nga si Leo Moyoto. Siya mismo o laing tao malinga? Itong basahon. Okay. Puta na. Kinsa may nag-ingon nga si Leo di 10 Moyoto. Ikaw ra o may laing tao nag-ingon? Si Juan Capitolo. Suman kapito. Na, Capito. Juan Capito. Kini suman Si Juan kapito. Capito. Mo nag-ingon siya ra. Si Juan Capito may nagsulti. Nakakabasa. Kanya sa kini suman Atong basahon ni Gala. Atong basahon. Sa ni Katoliko. Katoliko ni siya. Katoliko na. May ebidensya dia. Kana na mabasa. Sino ba kini si Juan? Siya kapito. Katoliko? Kung ato mabasa. Dili ba? Katoliko ba?
Katoliko na Oh, ya kena kay dokumento. Kanina, Katolik Nasyonal. Dili Suwat pa. na niya, Katolik Suwat mo na. Kana sa national. Katolik Hato tayo. ka nimo, Huwag si yung Juan mabasa sa balisa Capito. niya, si Juan. Mo sa balisa ka mga. Katolik. Ang pangutanan ko Oo, nimo. Katolik. Si Juan Capito, Katoliko na kay dokumento, Katoliko na siya. Karon, kaning inyong doktrina. Diba tumagan? Inyo ba na? Katoliko siya. Na makakawa. Kanina, Katoliko, so din na. Katolik Nasyonal. Suwat na niya, oh. Ato masaon. Ato masaon ni Gala. May naman klaro, di paminaw. Mabasa sa Katolik Nasyonal diatong Hunyo 13, 1895 ang iglesia naghimo niini nga pag-angkon nga ang Papa dili lamang mao si Jesucristo kundi siya mao gyud si Jesucristo nga gitago silalom sa bilo sa unod nagsulti pa ang Papa o siya mao nga si Jesucristo. Isa mang Naunsa mo na ni Mahigala. Isa mang sa tubapahan ni Kaya ito masama na yun. Isa man sa tubapahan ni Angkon na Diyos siya. Kinsang Papa. Oo. O ganito ganyan kasi Poplio 13 Ano yan? atong basaon. Ito na pong mabasa. Poplio 13 Siya na yun o si Juan Capito gayon. Siya mo ay author. Si Juan Ito Capito. yung pagkatanan ko nimo. Oo. Ang nag-angkon nga akong Diyos, si Pope Leo X o si Juan Capito? Poplio 13 may nag-angkon. So Pope Leo XIII ni Angkon. Niya, nag-angkon siya nga Diyos siya. Diyos. Pero ang nag-ingon, Dili kay siya ra. si Juan Capito. Anan Kung po kamunta na, Oh. siya mo ni Angkon. Dugan mo siya namatay ka. Kanang tugay na namatay, klaro na kayo, gisuwati ni atong mabasahan. Diba? Inoon yun eh. Pero saan mo tayo ka na suwat? Alam ikong motor din. Atong tanong. Gisirok sa ninako ni. Di ba yung nagsirok siya? Kini ba kini Saan ako mo na tayo din ka? butang-butang kini ba kini sirok sa diha. Di, atong... Huwag mo na yung pizza. Asa na Huwag may pizza. Karon. Pagpahal lang yun. Asa. Pwede yung panglimbong sa balista yun. Bade pre. Ang mag-agama, kay dokumento, huwag daan mo sa brasa ng prinsya. Kunya na nakura sa imo. Kunya na na. Okay. Padayon pangutana. Padayon pangutana. Sige pa. Padayon pangutana. Buras. Reklamo na. Oh, sige.